Nganong naaman si Jisa diha nga nagkuyog man mi. Oh no! Then, Pabuton reply, pabuton. Taas pa kay kong oras ka rin. Unsa? Nagkuyog jud ay ang mga animals? Daan pala gid ko? Daan pala gid ko? Tama gid ay. Tama gid akong duda nimo. Asa mo? Asa mo? Asa mo? Unsa namang orasa? Wa pa man ginaabot ang usa. Uy! Nihar mo ko nagpaabot. Asa na ka? Pagdali. Og uli. absent na sa mga Miss Nisa present. Inside TV present. Oh? Boy Pangs present. Boy Paltak present. Daan riyo kini gis inday pon-pon. Sige absent. Tanang ik gibuhat na. Stomach ik tut ik. Pila ni. Sana yan. Asawa ha. Ngita. Kala ka niya. Kadugay man jud ani niya mo reply. Uy. Murag lain na gyud eh. Nagduda na jud ko aning tawhana gyud. Hangay na kong buhaton ani. Yeah. Asa na ka? Uli nimo paghapit og pan. Daghan na ha? Naa diri imong kabit. Si Jisa. Sos nitong asawa nga. Abot Jisa diha. Duda na sad mo na resulta aning mamana o gwapo. Guwapo. Sige duda-duda. Replyan, replyan. Arang-arang kay ni Sena. Nangutana pag kinsa si Jisa? Para jud harong ingnon. Ay wala. Gisiguro lang jud nako ba kung nadawat nimo akong chat. Ig-uli nimo ha, pagdala og pan. Pagdali. Nadawat gid niya ako ang chat. Nganong naaman si Jisa diha nga nagkuyog man mi. Oh no! Then, Pabuton reply, pabuton. Taas pa kay kong oras ka rin. Unsa? Nagkuyog jud ay ang mga animals? Daan pala gid ko? Daan pala gid ko? Tama gid ay. Tama gid akong duda nimo. Asa mo? Asa mo? Asa mo? pati suko nangugat na nig maayo. Klaro kayo. Palaguton og maayo man di resulta ning mga asawa nga perting pagkadudahuna. Na ami dire sa may iskina sa bikir. Dal-ala niya kanamo og pan daghan kaayo. Potong Reply na yan! Kung ka kaya gid mo reply! Stay pa ning internet eh. No, ara day mo diri sa...
mga bagaong face! Asa naman ni sila, oy? Asa man mo, oy? Mga kulira, dugay pa kayong tubagon! Hintawag na, hintawag. Hello! Asa mo? Ayaw kong katawa-katawa ha? Nana ko diri sa Bikiri, asan mo? Aw. Nana da ka diha sa Bikiri? Ikaw na lay palit og pandi ha. Kay total na naman ka diha sa Bikiri. Oh. Na akos trabahoan. Overtime sig doda-doda diha. No. Akong panday! Atay na biktima. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.